morning. May ikaw na si Lydia. Ha? Oo. Anak ni mo na si ano? Sinsa na yan, adto mi diri. Anak ni mo si Lisel nga si ikaw katong nasa Hong Kong. Ha? Kaya kuan man kabalo ka nga na siya utang. Asa sa amua taga magsaysay ni sa Kidapawan. Ang utang siya dati tong wala pa gani siya nag-abroad. Siya 35,000 na utang. Pero tong nag-cash ni siya na cash ni siya na siya gigamitan dati. Pa ako lang sige ingon kin Dili kay ang man gud na kasawat man gud na mo after 2 months ibalik niya. magkinsa ka man ma'am. Joy. Ma'am ako lang ingon man chat man magtawag man ko karon. Ako lang ang pangalan. Wala lang siya nay. Kanang naalang ni bilin sa imuha nga nga papel kuan lang sa iya hatong form gani nga gi na mo sa iya pag utang. Sige ma'am kay wa jud ko kabaluan ang. Nakakabalo. Pero ga-contact pa siya sa imuha. Sige. Ako lang ingon siya. Oo, ipa-receive lang namo sa imuha ang papers. Malihog mi diri nay kanamo gud diri. Ali nay. Malihog ko diri nay. Nadi ang permahanan. Permahanan ako sa imo. Birahon lang ni nay. Wala man jud ko kabaluan. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, nanay! Ng may kapal, ginhawa sa Sorry kay gisugo rami. Happy birthday. Sige dire ka na yo. Dire ka na. Dito na yo, dito ka. Oh, dire ka na. Nay, pilay mong edad karon? 62. Oh. Walay utang. Joke lang tanan. Walay utang ha. Kailangan tanggapin dahil sa Ikaw ka na kwarta na oh. Wow. So kansa mong kinabuhi karon pa ka na ingani. Oh, okay. Sige. Kabalo ka na kung kinsay nagpadala wala. Sige. Naa siya mensahe para sa imuha. Ana siya, hi mama. Happy birthday. Wish you a happy birthday today. Sana masaya ka sa simpleng regalo ko sa iyo at ng mga anak mo na nag-asikaso. Alam ko na surprise ka dahil last year ko pa to na sinabi sa iyo at pinag-isipan na handaan kita sa birthday mo. Pero ngayon, thanks God dahil natuloy na. Mama, pinagpipray ko na sana bigyan ka pa ni God ng mahabang buhay at good health lagi para matagal ka pa namin makasama. Di man ako showy na anak sa'yo, pero ito yung first time kong sasabihin sa'yo na I love you, Mama. At ingat ka lagi sa araw-araw mo na ginagawa. Again, happy birthday, Ma. Surprise from Langging all the way from Hong Kong. Mauto siya si Lisel, ma'am, no? Yung anak. Si Lisel, mauto si Langging. Oo. Gikan kay ma'am, Lisel. Nya, unsay imong ikasulti sa imong anak nay? King, naman ka sa layo pero daghan yung salamat king wala kong dahom na imo kong gireguluhan og ani wa kong abi na ko ka na napidak na kay dakong utang imo gitago sa kuha natulbaan ko pero salamat gyud kay sa akong pagtuo sa Ginoo dako kay gumaba sa Ginoo ko magdahom nga nakoy anak nga butan kayo nga masakuha inautol ta Ginoo mapadayon ning hatag sa imo usog ka bastog sa lawas nga naka dito sa layo kay kauban na mo tanan sa simbahan kaampo para sa iya salamat
yun daghan kay salamat wa kay kasudlan sa pasalamat bisan pa sa isa ka sako Wow. kani sa nina ihatag sa ako isuot salamat kaayo Oh, sa imong birthday jud no. Memorable kaayo ang birthday. Okay, happy birthday nanay. Kantahan nato si nanay og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nay, make a wish and blow your candle. Yay! Palakpakan si nanay. Happy birthday, Nay. Sobra pa si Billy. Okay, happy birthday.